Ang first reading, ang unang pulong sa Dios, misulti. Ginamit si Moises. Kini si Moises, usa ka tawo nga makasasala kay nakapatay man. Unya nagbasol, naghinulsol, nagbag-o. Unya iyang gisugo. Ang commandment, ang sugo sa Ginoo, gumikan siyang kaluoy. Ang sugo sa Ginoo gumikan siyang gugma, o ang kaluoy bunga sa gugma. Iyang gisugo si Moises nga luwason ang mga tao. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong buntag mga igsuon ug mga higala. Di manukada itong live broadcast karong adlaw, adlong Domingo. Gitawag Sunday Gospel, September 11, 2022. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang pagbasa sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Usa niya na kahigayon, madaghang mga kobrador sa buhis o mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya, ang mga Parisiyo o ang mga magtutudo sa balaod nagbagulbol nga nagingon, kinsa kining tawhana nagabi-abi sa mga makasasala o nakigsalo pagani kanila. Tungod nini, misugilon kanila si Hesus og usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo, may usa ka gatos ka karnero og nawala ang usa nini. Unsa may inyong buhaton? Iyang biyaan ang kasiyaman og siyam dito sa sibsibanan og pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makaplagan. Og inikakaplag niya nini, malipay siya pag-ayo og iya kining pas-anon og dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya, iyang dapiton ang iyang mga higala o mga silingan o moingon siya kanila, maglipay kita, kaya akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sa ingon usab nini, sultihan ko kamo, nga mas dako ang kalipay dito sa langit, tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol, kaysa kasiyaman o siyam, katao nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsol. O pananglit, usa ka babae may napulo ka tag sa kadako. Kawad ano usa, unsa may iyang buhaton? Magdagkot siya og suga og manilhig sa iyang balay. Og iyang pangitaon pag-ayo hangtod makaplagan. Og inikakaplag na niya nini, tawgon niya ang iyang mga higala og mga silingan og moingon siya kanila, maglipay kita, kay akong nakaplagan ang nawala kong usa ka dako. Sa ingon usab nini, sultihan ko kamo nga maglipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ug aron masabtan atong sugdon sa unang bahin, the first reading. Aron masabtan kung unsa ang pagpangandam. Ang first reading, ang unang pulong sa Dios, misulti. Ginamit si Moises. Kini si Moises, usa ka tawo nga makasasala kay nakapatay man. Unya nagbasol, naghinulsol, nagbag-o. Unya iyang gisugo. Ang commandment, ang sugo sa Ginoo, gumikan siyang kaluoy. Ang sugo sa Ginoo gumikan siyang gugma, o ang kaluoy bunga sa gugma. Iyang gisugo si Moises nga luwason ang mga tao. Kinsa mga tawo ng mga Israelita. Muni ang pinili o pinalangga nga tao sa Dios ang mga Israelita. Nganong gipili man, nganong iyang luwason gumikan sa kaluoy, nganong iyang gisugo si Moises. Iyang gisugo si Moises kay miingon man si Moises, andam sa tagana pag-alagad pagsilbi sa Dios nga nagpili kaniya o gikalimtan niya ang sala. Ang tanang sala ug unya sulgoon siya sa Dios. Iyang giadto o sa sugo sa Dios nga iyang luwason ang mga tao nga nagpuyo sa Ehipto, ang mga Israelita. Daghan ang mga tao nga nagpuyo. Unya usa na ka tawo iyang gisugo si Moises. Nagbag-o man, naghinulsol. Bisan sa iyang pagkamakasasal, basta magbag-o ka, maghinulsol ka,
Unya magtuman ka sa sugo sa Ginoo. Suguon ka gyud sa Ginoo basta magbasol maginusol. Iyang giadto ang mga tao sa Israelita kay naluoy man ang Ginoo o giluwas. Giluwas niya ang tanang mga tao. Giun sa pagluwas, giluwas niya gumikan kay nagbalik-balik ang garbo, ang kasuko, ang kaulag, ang pagpatuyang sa mga tao, nagbalik-balik ning kalibutan. Apan aron maluwas gumikan sa kaluoy sa mga tao nga taga iyang gipili, iyang gipamayog si Moises. Giluwas ang mga tao. Unya ang iyang giluwas miadto sa laing dapit ngadto sa yuta sa mga sad. Ug ang iyang giluwas, iyang atiman, gimatuto, iyang gipakaon, iyang gipainom, iyang gipapuyo. Pinaagi ni Moises ang ilang pangulo, ilang leaders kalibutan. Unya si Moises, mibiya sa makadiyot lamang. Ang pagbiya niya for 40 days, miadto siya sa bukid sa Sinai. Adto siya makigsulti sa Ginoo. Ug dito sa bukid sa Sinai, after 40 days, siyang pagtukaw, pagampo, pagpakigsulti sa Ginoo, kay siya may gipili. Pinya gipadali siya sa Ginoo paglugsong pagpabalik kay iya magibiyaan ang katawhan. Ug unya pagdali Moises kay ang mga tao nga giluwas gumikan sa kaluoy, giluwas gipakaon, gipainom, giluwas gumikan ka nagbalik-balik ang garbo, kasuko sa mga tao, mga Ehiptohanon. Giluwas. Pagdali Moises ug kanaog kay ang mga tao nga giluwas nagbuhat, nagpakauaw kanimo. Kinsa may gipakaon? Ang Ginoo. Pinaagi ni Moises. Giun sa pagpakauaw, nibiya sa Ginoo. Nibiya sa Ginoo nga mo'y nagluwas, nagpakaon, naginom, niya nagpapuyo sa yuta sa mga sahad. Unya, usay gihimo. Kinibiya man ilang pangulo. Naghimo sila og nating karnero, nating baka nga luwas bulawan. Naghimo sila og Dios. Ilang gipulihan ang Dios nga tinuod. Naghimo sila dili tinuod Dios man, duha. Og naghimo sila bulawan, nating baka, inya ilang giluhod-luhuran, giampuan, og naghimo sila mga sakripisyo nga ilang giampuan. Mibiya sa Dios nga matuod o diya sa Dios nga dili tinuod. Adunay mo barog nga leader sa mga tao. Mamina og Ginoo o dili niya ipahamtang ang katalagman gumikan sa iyang kaluoy sa mga tao. Kay mi barog man si Moises. Mi barog nagpatiliwala og imo magpatyo ang mga tao imong giluwas gumikan sa kaluoy. Og paghisgot niya sa amahan sa pagtuo nga mo si Abraham, si Isaac, si Jacob, si Moises for the next generation. Mitindog mi barog og misulti sa Ginoo nakikatubang nga imo bang naglagon, imo bang patyon ang taong imong giluwas gumikan sa kaluoy. O diha nausab. Wa niya pahamtang og talagman. Ingon na ang gugma. Ang gugma maminaw sa mga taong iyang gipili. Iyang gipili ug unya iyang giunungan. Iyang paminaw gitanaw gipili, maminaw ang Ginoo. Sama ni Moises giluwas ang mga taong Israelita. Ug unya ang salmo karon miingon man ang salmo mibarugman, mitindog ug miingon ang tao nga nagminaw. Mutindog ako ug muadto sa akong amahan. Mutindog, nakigsulti ang Pangulo sa Dios. Pinaagi sa anak kadto sa amahan. Ang amahan nga maluluyon, amahan may gugmaon, naluoy pinaagi sa anak. O pinaagi ni Moises. O naluwas kami, tindog may banugman, iyang ipanalipdan. Kung tinuod kang Pangulo, manalipod ka, musulti kang tinuod. Unya, maminaw ang Ginoo nga gugma, magbunga og kaluoy. Giluwas ka. Unsa may ikaduhang pagbasa? Ang ikaduhang pagbasa, ang Ginoo nagigsulti kanimo. Sumala ni San Pablo. Kinsa man ni San Pablo? Manglulutos. Ug unya nagpag-o, gitawag man siya sa Ginoo. Gitawag, gipili. Unya kisulti sa mga tao. Nga giluwas man siya, gipili, gibag-o. Unya giluwas. Gipili, giluwas. Unya misulti sa mga tao. Nga Ginoo, ang Ginoo nga way kamatayon. Ang Ginoo nga way katapusan. Alang sa hari, ang Ginoo mo'y hari. Ang Ginoo way katapusan, way kamatayon. O dili makita ang bugtong Dios, di kayo makita. Ang Ginoo dili makita. Ang bugtong Dios o kaniya ang dungog o himaya hangtod sa kanturan. Kaniya ang dungog himaya, ikaduhang pagbasa, gisulti ka na sa Ginoo pinaagi ni San Pablo. Nga ang Ginoo ang Dios, way kamatayon, siya ang hari, way kamatayon. O kunya, ang tanang dungog himaya, alang kaniya, ang tanang mangluhod, hangtod sa kanturan, kay giluwas man. Muna ang pulong giluwas. Giluwas ang unang katawhan, kay may barog man ang Pangulo, may tindog man, unya kinsay Pangulo si San Pablo, misulti sa katawhan ng Diyos mismo. Ang amahan, nakigsulti siya mismo, pinaagi sa anak. Ang Diyos, bugtong Diyos, nga way kamatayon, unya di mamatay, muna gisulti, ang Diyos way katapusan, way kamatayon, o dili makita ang Diyos, bugtong Diyos, dili makita, hangtod sa kahangturan. Muni ang Diyos nga nagluwas kaniya, nga di makita. Unsay pulong sa Ebanghelyo,
gipaagig sambingay sa Ginoo. Sambingay apan human sulti sa mga tao. Kinsa man nagisultihan sa mga tao? Mga magbabalaod, mga parisiyo, mga tao makasasala. Ang tanang tao makasasala. Nagbago, nag-usab, naghinulsol. Muni ang mga tao makasasala. Nakigatubang sa Ginoo. Kinsa man, parisiyo, sadusiyo, makasasala, ug unya ang Ginoo nakisalo pa gyud ug ang mga himatayon, ang mga tao himantayon mo say midawat mo sa namantay, nakisalo man siya sa mga makasasala. Nakisalo tanang makasasala iyang saluan. Unya kada ka matikod man ang Ginoo sa sulti sa mga parisiyo o sa ubang maghubad sa balaod. Nakining tawhana nakigsaw sa mga makasasala. Kinsa may tawhana nakigsaw man ni buhi kubralo sa buhis. Sige pamantay, apan nabati sa Ginoo ang ilang pagpamantay, ilang pagyubit, pagtamay, paghukom. Misulti ang Ginoo pinaagi sa bingay. Nini matawhana. Unsay sambingay, apag ulang nato gisulti. Nga kinsa man makasasala man ni maghuhubad sa balaod, maghubad sa tanang isulti, nya bisulti sambingay. Unsay sambingay? Ang sambingay mao kini gisulti sa Ginoo sa tanang mga tao. Gipaagi lang og mga karnero. Kung mawad-an ang usa ka tawo o usa ka karnero sa usa ka gatos, ang kasiyaman og siyang biyaan gayon. Ang Ginoo nakigsulti kanimo. Pinaagi sambingay, ang Ginoo nakigsulti kanimo Dios Amahan. Ang Dios Amahan makigsulti sa mga tawo na minaw, tan-aw, nagunlay, nagulview. Ug unya pinaagi sambingay, ang mga tawo misulti sa Ginoo ngano nakigsaw ang iyang anak sa mga makasala, tanang makasala. Unya niatubang og sulti sa Ginoo. Ang anak misulti sa katawan pinaagi sa Amahan. Ang Diyos Amahan misulti nga ikaw tao aron makasabot. Kung ang usa ka tao mubalik nga mga hinulsulon sama ni Abraham, Isaac, ni Moises, ni San Pablo, mubalik bisag usa ka tao. Biyaan yun ang kasiyaman siya, biyaan ang kadaghanan. Bisag usa ka tao nga maghinulsol, magbasol, mubalik, malipay ang Amahan, malipay bisag usa ka tao mubalik, maghinulsol, mubalik. Unsay gibalik? Mubalik sa pagtuo. Mudawat na gyud og Ginoo, mutuo na gyud og Ginoo, Dios Amahan nga pinaagi sa anak. Apan unsay nitabo sa mga tao until now? Pila ka mga tao naghinulsol, nibalik. Bisag usa lang, apan daghan man ang mga tao sa tibok kalibutan. Daghan man, wa ta ba pila ka buok? Duha daghan man duha tulo. Apan nibalik man, naghinulsol, nagbasol, nagusab, nagbago, midawat, mituo. Kay unsa man uban may pagbahin, mga maut, tik pakaron ingnon, kanay manghukom, manaot sa iyang isikataw. Wa siya magtan-aw nga iyang isikataw, gipuyan sa Ginoo, gipuyan sa gugma, gipuyan sa gahom nga mang Holy Spirit. Gibilin sa Dios anak ang iyang Holy Spirit, pinaagi sa Amahan. Kung unsay kabubuton sa Amahan, mo'y kabubuton sa anak, mausab ang pagbuot sa Holy Spirit nga gipilin sa kalibutan. Malipay ang Ginoo, mahimay ang Ginoo, bisag usa ka tawo maghinulsol, magbasol, mubalik. Biyaan yun ang kadaghanan, bisag usa basta magbasol, biyaan yun. Mahimaya ang langit, mubalik ka. Bisag bababae ug laki, bisag usa. Kung biyuda ka, muadaan ka, bisag usa ka nako, karo way bili, usa ka nako, way bili. Panabay na. Apan usa ka nako nitong unang panahon, biyuda ka, single mother, biyuda ka. Pangitaon gyud ang usa ka nako, nya magdagkot og suga, unya manilhig, pangitaon gyud ang usa ka nako. Ug kun makita na niya ang usa ka nako, usa ka nako lang gani, kun makita niya malipay manawag isang higalam nga silingan nga nakitaan ko na. Nakaplagan ko na, giluwas. Nakita niya mo sa kadako. Nakaplagan niya ang kandero, gipasan niya, gibalik sa ila. Munang taong magbasol, maghinulsol. Kung ang tao mabalik, magbasol, maghinulsol, magbago siyang kinabuhi, maluwas ngayon. Giyon sa mang pagluwas, aron gyud mabalik, maghinulsol, nagpakamatay ang Ginoo. O sa iyang kamatayon, nagbilin pagpito ka buhing pulong, o sa diyang namatay, ang usa ka tao, naluwas ang tanang mga tao. Naluwas ang tanang mga tao gumikan sa kamatayon. O sa ikatulog adlaw, nabanhaw og 440 days iyang pakikitaan ang iyang mga apostol, mga tinunan og tanang nagbago nibalik sa pagtuo iyang gitanaw, naluoy siya samot sa nahabilin, nibalik man usa duha tulo, naluoy siya hasta nahabilin, naluoy siya nibalik man og pagpakasa, giluwas na sila mula ang unang pagbasa, giluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug daghang salamat sa inyong pagtanaw.